Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bali mga igala, mga igsoon, atong naiskutan kagahapon ang mga pamatasan nga angay buhaton sa tao nga nagpuasa. Hinaut unta nga nakakuha og nakakutlo kita og pagtulon ano. Bali ang ato ang topiko karong adlaw bahin sa kaimportante sa dua ug mga kondisyonis aron pagadawaton sa Allah atong mga dua. Sige ra ta og dua sa Allah subhanahu wa ta'ala, pero nganong dili man nato makita ng resulta? Asa ba ang problema? Asa ba ang sayop? So paminaw nato kini nga topiko, although sige na nato ni madunggan, hinaot nga mausab nato ang ato ang procedure sa pagdua. Una, waon nato ang kaimportante sa dua. Unsa ba ang dua para sa Allah subhanahu wa ta'ala? Ang dua, nag-ingon ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dua silahul mu'min. Ang dua daw ang pag-ampo, silah, himan sa tao nga mu'min. Himan sa tao nga mu'min. Wad-dua mukhul ibadah. Ug ang dua mao kini ang utok sa ibada. Mga igal, mga igsoon, tanang tao na ay ginakaatubang nga kanang pagsubok ba pagsulay. Tanang tao bisan sikin sa pana siya or bisan unsa pana siya, nasa ginakaatubang nga pagsulay nga sayon, napi pagsulay nga lisod. Labi na ang tao nga mu'min. Once mingtuo ka sa Allah subhanahu wa ta'ala, once ang imong iman ning level up ning taas, ikaw may grabe nga pagsulay. Tanawa nga to ang mga propeta, grabe sila og pagsulay nga ning abot. Ina na lang gyapon ang mu'min. Pero ulihan natong mga pagsulay nga ning abot sa iyaha, wala siya gibawalan nga mogamit sa mga pamaagi aron lang makalingkawas sa mga pagsulay, liban sa mga giharam sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pwede niya gamiton ang tanan nga pamaagi. Pwede siya mugamit na agani ubang tao nga mugamit og mga himan, nga mga material na mga himan, aron lang madipinsan niya ang iyang kaugalingon. Ang mu'min, wala siya gibawalan sa Allah subhanahu wa ta'ala nga mugamit ana nga himan nga material. Gisugo pahinuon ang mu'min. Ang gibawal lang sa tao nga mu'min, ang musalig sa diha ug magdepende sa diha nga butang. Naay bugtong himan nga diha ta dapat musalig, diha ta magdepende nga himan. Kana nga himan dili mahutdan og bala. Kana nga himan tested and proven. Epektibo kana nga himan. Kini nga himan mao kini lamang ang bugtong gisugo sa to sa Allah subhanahu wa ta'ala, nga bisan asa ta moadto permanente nato kini nga dala. Permanente nato ni bitbiton. Unsa man kadto nga himan? Dili 45, dili 38. Ang bugtong himan nga gisugo sa to sa Allah subhanahu wa ta'ala, ad-dua. Bisan asa ka moadto. Kung atong paganahon ang atong mga utok, mga igala, mga igsoon, kung magbitbit kag pusil karon, kung naay kalamidad, dili makapugong ang imong pusil. Naay bagyo, unsaon man nimo paggamit sa pusil nimo? Pusilon nimo ang bagyo? Kung naay linog, pusilon nimo ang linog? Dili. Pero ang dua, mo kini lamang ang bugtong himan nga mapugnan niya ang tanan. Bisan asa ka moadto, dapat permanente nimo ni bitbit. Mo gani nagiingon sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dua silahul mu'min. Ang dua or ang pag-ampo mo kini ang himan sa tao nga mu'min. Subot pasabot. Anong kinahanglan pa man nga magbitbit ka og himan nga material? Kanang gin,
ibutang nato kanang jin, kanang mga nagapanghadlok, dili ingon nato. Bisan unsaon pa nimo na og pusil, dili na sila madutlan. Ang bugtong makadulot sa ila ang dua. Inana ka power ang dua mga igala mga igsoon. Ang dalil niya, nagingon ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iyang Quran, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Tanawa, sabto na to ang aya. Wa qala rabbukum, ug nagmando sa inyo ang inyong labong makagagahom, ang Allah subhanahu wa ta'ala. Unsa may gimando niya, unsa may gisulti niya sa tuwa? Ud'uni astajib lakum. Pag-ampo kamo sa kuha, kay akong pagatubagon sa inyo ha. Wala nagsulting Allah subhanahu wa ta'ala na ug nagmando ang Allah sa inyo ha, pagbitbit kamo 45. Wala. Ang giingon sa Allah sa tuwa, ud'uni, pag-ampo kamo sa kuha, kay akong pagatubagon sa inyo ha. Sa lain nga aya, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idha da'an. Muhammad, kung pangutanon ka sa kong ulipon, mahitungod sa kuha, bahin sa kuha, sulti sila Muhammad, ana qarib, doon lang ko sa ilaha. Ujibu da'watad da'i idha da'an. Akong pagatubagon ang ampo sa usa ka tawo kung naay kondisyon. Idha da'ani, kung mangayo siya sa kuha. Unsaon man pagtubag sa Allah sa atong mga pangandoy kung dili ka mangayo sa iyaha. Ang pagdua, pangayoon nimo. Ang dua bimana talab, mo ni mana sa dua. Sa literal nga meaning ad-dua, talab, bimana request. Unsaon man ako pagkahibaw sa imuang pangayo kung dili ka mangayo sa kuha, dili ka mag-request. Inana lang gyapon ng Allah subhanahu wa ta'ala, mas labaw pa ng Allah. Unsaon man niya pagkahibaw sa imuang panginahanglan kung dili ka mangayo sa iyaha. Imo lang niyaton? No, dili. Imo nang isulti, pangayoon nimo sa Allah. Unsaon man ako pagkahibaw karon sa imo kung di ka mangayo sa kuha, dili nimo isulti. Sumunay gingon sa Allah subhanahu wa ta'ala, pangayo kamo sa kuha kay akong ihatag sa inyo. Unsaon man paghatag sa Allah karon kung dili ta mangayo sa iyaha? So klaro kayo ang gingon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nag-ingon po ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, advice niya kang Ibnu Abbas. Advice niya, Ibnu Abbas, bata pa dire. Bata pa. Kuntu radifan ni Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ambot pasabot, nag-angkas ko sa likod sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana? Sa iyahang kamilyo. Nagingon ang Nabi Muhammad sallallahu ya gulam, inni uallimuka kalimat. Gulam, bimana bata. Mga nasa 10 anyos, 12 anyos. Bata. Ako kang pagatudluan og mga panultian or panultion. Nagingon ang Nabi Muhammad sallallahu ihfadillah yahfadka. Ihfadillah tajidhu tujaak. Wa idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah wa'lam bi anna al-umma law ijtama'at ala an yadurruk aw ala an yanfa'uk bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in illa ma qad kataballahu lak wa law ijtama'at ala an yadurruk bi shay'in lam yadurruka bi shay'in illa ma qad kataballahu lak alayk rufi'atil aqlam wa juffatis suhuf. Ang mana sa hadith, bata, hinumdumi ang Allah kay pagahinumduman kaniya. Simple lang ha. Hinumdumi ang Allah kay pagahinumduman kaniya. Ihfadillah tajidhu tujahak. Hinumdumi ang Allah og hibaw-a nga ang Allah naa lamang sa duol. Wa idha sa'alta fas'alillah. Kung mangayo ka, pangayo direkta sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha ista'anta fasta'in billah. Kung manalipod ka, panalipod direkta sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw panalipod sa syaitan. Ayaw panalipod sa susama ni mga tao.
Kung atong basihan sa atong pagkatao, mga igala, mga igsuon, kitang tanan natin mga connection sa parehas na tao. Na uban na connection sa mga general, na ubang tao na connection sa mga senador, sa mga president. Pero ayaw panalipod sa ilaha. Kay makonsiderar kadto nga dakong sala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kung na kay problema, direkta panalipod sa Allah. Kung na kay panginahanglan, direkta pangayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam, hibaw bata. Law annal umma, ang usa daw ka nasyon, tanawa, wala gialang-alang sa Nabi Muhammad sallam. Ang usa ka nasyon daw, tibuok nasod. Kung magtapok-tapok daw sila, kay hatagan kanila og kaayuhan, og usa lang kabutang, usa lang kakaayuhan, dili nila mabuhat. Liban na lang kung mao na kadtoy nakakadar sa imo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mao na kadtoy nakasulat sa imo ang kinabuhi. Og bisan pa daw sila magtapok-tapok, ang usa ka nasod, kay pasakitan kanila, dili kanila mapasakitan, liban na lang kung mao kadtoy nakakadar sa imuha. But pasabot kining kaayuhan og kadautan nga nagaabot sa tong kinabuhi, pagbuot kini sa Allah, dili kini pagbuot sa syaitan, dili kini pagbuot sa tao. Labaw na nga dili kini pagbuot sa atong kaugalingon. Inana lang. Simple kaayo ang giingon sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang iyang gihatagan og advice usa ka bata. Wala na daghang pangutana si Ibn Abbas. Nasabtan niya ang punto. Bimana, ibuhos ang imong tanang salig sa Allah subhanahu wa ta'ala. Inana lang kasimple. Ayaw kaguol sa imong kinabuhi. Ayaw kaguol. Ayaw kaguol nga pobre ka. Ayaw pug kaguol nga nadato na pud ka. Kay kanang tanan pagbuot kana sa Allah subhanahu wa ta'ala, dili pagbuot nato, dili pagbuot sa tong kaugalingon. Mao na ni nakakadar. Di ba nadunggan na nato ang hadith nga ang bata pag abot niya 40 na yawm sa tiyan sa mama, abot niya 4 months according sa ubang hadith. Abot siya 4 months, fayunfaqu fihi ar-ruh. Munaog ang anghel kay huyupan siya og kaluluwa. 4 months. Summa isulat na dito ang upat ka buok. Bikat bi rizqihi, bikat bi ajalihi, amalihi syaqiyun aw sa'id. Mao kadtong upat ka butang nga isulat na sa tua. Naapata mintras naapata sulod sa tiyan sa atong mga mama. Isulat ang atong kamatayon kanus ata mamatay. Bikat bi rizqihi, nakasulat na ang iyahang grasya. Nakasulat na nadaan. Pero importante maning kamot. Maning kamot. Kaya ang rizki dili na muduol sa imuha. Ikaw ang muduol sa rizki. Ang importante nga paningkamot lang. Amalihi, yan trabaho. Kung sa ba yan trabaho? Pangsurga ba or pangnarka? Pangjanna ba or pamparaiso ba or pangimpirno yan trabaho? Nakasulat na. Ang ikaupat, syaqiyun aw sa'id. Malipayon ba siya or masulubon ba siya diri sa kalibutan? So nakasulat na nadaan. Pero buhaton nato ang tanan. So mao kadto ang usa ka mga importante o isa sa mga kaayuhan sa ginatawag nato nga pagdua. Hunya napay hadith diri, hadith al-Qudsi, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibadi kullukum ja'in, kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Ya ibadi kullukum 'arin illa man kasautuhu fastaksuni aksukum. Ya ibadi kullukum dhal illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru adh-dhunuba jami'an wala ubali fastaghfiruni aghfir lakum. Promise kini sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyon ng Allah subhanahu wa ta'ala hadith al-Qudsi. Akong mga ulipon, kamong tanan gigutom.
except atong gipakaon nako. Fastat imuni, pangayo kamo sa kuha og pagkaon kay paghahatagan ta kamo. Klaro ang gingon ha? But pasabot pangayoon nato ang atong ikaon. Ang atong isulod sa atong tiyan, atong idua sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akong mga ulipon, kamong tanan hubot-hubad. Liban sa atong gipasuot nako. Fastaksuni, pangayo kamo sa kuag panapton kay akong ihatag sa inyo. Ato na pong sabton, pati di ay kini atong ginasuot, atong idua sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ibadi, kullukum dal, kamong tanan na salaag. Liban atong gigaydan nako. Liban atong gitultulan nako. Fastahduni, pagdua kamo nga matultulan kamo kay akong pagatultulan. Klaro ang gingon sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sige ganin nato ginabasa sa Quran. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, itultul kami sa tulid nga dalan. Nya pag-abot sa last, unsa may ginaingon nato? Amin. Mama na amin. Unsa bot pasabot sa amin? Ay istajib. Tubaga ya Allah ang among dua. Ang surah Al-Fatiha, di lang na siya surah. Dua na siya. Nakasulod diha ang dua. Ihdina. Itultul kami sa tulid nga dalan. Nga, ginasulti na to, amin. Ay, ya Allah, tubaga ang among dua. Ya ibadi, akong mga ulipon, adlaw gabi, makasala kamo. Nagingon ang Allah SWT, mismo siya nagsulti sa tua. Adlaw gabi, nagabuhat kamo og sala. Wa ana agfiru dhunuba jami'an. Mo gingon niya, og ako ang bugtong tigpasaylo og sala. Wala ubali. Marag gihatagan ta mo og pasensya. Pero fastagfiruni agfir lakum. Pangayo kamo kapasayloan kay akong pagapasayloon sa inyo. Subot pasabot. Ang tao ginagutom ang tao, magutom ang tao. Pero asa man ta mangayo? Ayaw pangayo sa tao dayon. Pangayo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang tao nagapanginahanglan og panapton. Aron makapalit ka og ipalit nimo sa imong panapton, pangayo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala og grasya. Ya Allah, grasyahi ako aron ikapalit nako sa akong pagkaon ug sa akong pagasuoton. Ang tanang tao nasa laag. Walay lain nagatultul sa tao nga nasaag eksip ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. So didto ta magdua sa Allah, magampo, ya Allah, itultul ako sa tulid nga dalan. Ya Allah, itultul ako sa dalan padung sa paraiso. Ayaw pangayo sa syaitan, ayaw pangayo sa susama tao. Unya ang tao, nature sa tao, kinaiya sa tao, makakumit og sala. Bisan siking sa panasiya. Tanawang gingon sa Allah diri, ya ibadi akong mga ulipon. But pasabot tanang klaseng ulipon. Adlaw gabi makakumit ka mo og sala. Pero iyang gipahibaw ang iyang mga ulipon, og ako lamang ang bugtong tigpasaylo sa mga sala. Ang pinakadakong mali sa tao nga nakakumit og sala kanang dili siya mangayog kapasayloan. Mao nay problema diha. Kay naamang gud sa tao nang ginatawag nato og kanang manyana habit ba? Kanang mamayana. Mamayana, unya na. Kay katarungan nila, unya na kay pahimuslan sa anak ko akong pagkaulitaw o pagkadalaga. Unya na kay lami pa. Di na kumuusab, kausan na lang. So mo na ang problema sa tao. Kung balikan nato ang history sa panahon sa mga sahabat, mga ulitaw, mga dalaga, ilahang gigugol ang ilahang edad, ang ilahang kabataan sa pagserbisyo, pag-alagad sa Islam. Ibn Umar, nagsugod siya ning apil sa dalan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala pag-jihad, nag-edad siya 14 anyos. Gigugol nila ang ilang edad sa pagserbisyo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Usama bin Zaid, sige na nato madunggan kini nga pangalan. Nag-lead sa usa ka army. Nag-edad siya 17 anyos. Nag-lead. Ang sa likod niya na si Abu Bakar, na si Umar, na si Khalid bin Walid. Dili basta-basta ang nasa yung likod. Siya, bata, 17 anyos. Pero sa tuwa karong panahon, 14 anyos, 17 anyos, makit-an nimo naa sa mental, nabuang na sa droga, na membro nag-istokoy. Tinuod man na. Ha? Magkatawa na lang siya isa. Magkatawa kawa na. Naguba na yang utok paggamit og droga or ka ng mga ilim nung makahubog. Mao ni ang konsepto sa ubang mga ulitaw ug dalaga. Tanaw ang ubang mga babae, ang ilang konsepto nga pahimusta na ang ilang pagkadalaga, sayo pa nabuntis na. Mao na. Kung naaman tay dapat disiplinahon kini mga bata, kini mga ulitaw, disiplinahon nato sila kung unsaon nila pagserbisyo sa agama Islam nga walay kapalit. Usa lamang ang bugtong kapalit, ang surga, ang paraiso. Mo kini ang mga sahabat, 14 years old, 15 anyos, 16, 17. Wala sila naguna-una silang kaulitaw nga sayo sila mamatay. Mas ganahan noon sila nga sayo mamatay nga nagserbisyo sa Allah. Kay makalingkawas na sila sa fitna, tentasyon sa dunya. Muna nila mga konsepto sa una. So inana mga igala, mga igsuon, kung atong balikan, napay gingon ang hadith ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapos siya gisulti, laysa shay'un akram ala Allah min ad-du'a. Inani kabugat ang dua para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kung atong kining hubaron sa Binisaya, wala daw lain nga pag-aatimanon sa Allah liban sa dua. But pasabot, inana kabugat ang dua. Kung magdua ka sa Allah, paminawon ka sa Allah, atimanon ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagapaminawon niya kung unsa ang imong ginapangayo sa iya. Atimanon ka og maayo sa Allah subhanahu wa ta'ala once magdua ka sa iya. Naay gisulti ang usa ka manunula nga Arabo. Ana siya, Allahu yaghdab in tarakta su'ala wa tara ibna Adam hina yus'al yaghdab. Muna kabaliktaran. Ang Allah subhanahu wa ta'ala kung dili ka magsigig pangayo sa iyaha, masuko siya sa imuha. Kabaliktaran sa tao, kung magsigig kag pangayo sa tao, masuko. So, kung masuko ang Allah nga dili ta mangayo sa iyaha, kung sabto nato, mangayo na noon ta sa iyaha. Permanente na noon ta magdua sa iyaha. Namang guy hadith ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang makna sa hadith, inna Allah idza la tas'al nakalimot lang ko sa makna sa Arabic, no, ang bot pasabot sa hadith mo lang gyapon ang pasabot ani. Kung dili ka mangayo sa Allah subhanahu wa ta'ala, kung dili ka magsigig dua sa Allah, yagdab alay, masuko siya sa imuha. Labi na, usa may but pasabot na to, nganong kini man ang atong gitapik karong adlaw, dili lang karong adlaw, kundi sa bulan sa Ramadan. Dako og connection ang dua sa bulan sa Ramadan. Dako ang connection sa tawo nga nagpuasa sa dua. Ngano man, nagsulti ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thalath da'awat mustajabat. Tulo ka klase nga dua pagatubagon dayon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Take note ha, tulo ka klase nga dua ang pagatubagon dayon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa lain nga riwaya, sa lain nga hadith, upat ka klase nga dua. Da'watul madhlum, una da'watul madhlum. Da'watul musafir, ang ikadua, ang ikatulo, da'watus saim. Ang ikaapat, da'watul walid liwaladihi. Ang una, dua or ampo sa tao nga nalupigan. Once nalupig ka, pwede ka magdua.
Pwede nimo iampo katong tawo nga nanlupig sa imuha, bisan ni adto pa siya Amerika. Inana ka power ang dua. Labaw pa na sa RPG ug sa barit. Kung ang barit 3 kilometers lang, ang dua bisag naa ka sa Amerika, maigo ka sa dua. Mo nang gibawal sa Islam ang manlupig ka sa susama nimo tawo. Muslim man or non-Muslim, dili pwede manlupig. Bisan pa musibat ka, bisan asa ka mutago. Once naa kay nalupig nga tao, pag ampo sa imo, ya Allah, madisgrasya unta siya, maigo gid. Accurate ang dua. Bisan asa pa ka mutago. Bisan asa pa ka musibat. Inana ka power ang dua. Muhatag taon niyag example. Dua, da'watul musafir. Ampo og dua sa tawo nga traveler. Mo travel ka adto kag Zamboanga, adto kag Manila, adto kag Saudi, pahimusli kana nga panahon, pahimusli kana nga oras. Samtang nagbiyahe ka, pagdua sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kay kana diha tubagon kana sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero naay mga kondisyones makuha nato na unya. Ang ikatulo mao kini, da'watus saim, ampo sa tawo nga nagpuasa. Na kay panginahanglan sa Allah, pahimusli ang bulan sa Ramadan. Adlaw-adlaw pagdua sa Allah. Gusto ka madato, pahimusli kining bulan sa Ramadan. Gusto ka maka-hajj, pahimusli kining bulan sa Ramadan. Gusto ka maka-umrah, pahimusli kining bulan sa Ramadan. Gusto ka maka-asawa, pahimusli kining bulan sa Ramadan. Nagpuasa ta. Ang atong mga ulama, nganong puno man sila og grasya, nganong puno man sila og himaya. Tungod kay kada lihok nila, permanente dua. Permanente sila nagadua sa Allah. Ultimo, kanang nabugto ang ilang chinilas, nga itaod nila, magampo pa sila sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabugto lang sa may ginadua nila, Allahumma a'inni, ya Allah tabangi ako. Tanawa. Gaan lang nabutang, nagadua sila sa Allah. Ato sa tong realidad karon, reality, basta sayon dili na tamo dangop sa Allah. Sayon rana. Dili na kinahanglan magdua sa Allah. Diya lang siya magdua sa Allah kung nadisgrasya. Diya lang siya magdua sa Allah Subhanahu wa Ta'ala kung nalugi. Diya lang siya magdua sa Allah kung nasakit. Pero katong naaga na siya sa mayong kahimtang, dili siya makahinumdum sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Or diya lang siya makahinumdum sa Allah kung mapakong. Diya lang siya makahisgot sa ngan sa Allah kung madagma. Or ultimo gani paghatsi, dili siya makahinumdum sa ngalan sa Allah. Paghatsi, nay naghisgot sa kuha. Wala dayon. Dili mo sultig alhamdulillah. Paghatsi, tagay kog numero. Astagfirullahaladzim. Di ba? Imbis kay paghatsi nimo, alhamdulillah. Nabaliktad na noon. Mo na reality karon sa mga tao, mo na realidad nato karon. Mo nang layo kaayo ang grasya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa tuwa. Layo ang barakat sa Allah. Kay kita man mismo nagapalayo sa Allah. Wala kita nagadua sa iya. Diha lang ta magdua kung kanang sobra ang atong panginahanglan sa iya. Kanang makaya pagani nato dili ta magdua, kana mo'y mali. Makaya nimo or dili nimo makaya, dapat magdua ka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Permanente ka magdua sa Allah. Ayaw pagsalig kay maayo ang imong panglawas. Ayaw pagsalig kay makakita pa ka. Ayaw pagsalig kay makadungog pa ka. Makaliyok pa ang imong kamot, makaliyok pa ang imong til. Ayaw. Dapat permanente ang imong dua sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kay kanang tao daw nga nagadua sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang tao nga nagadua, sinyalis daw nga hina siya sa atubangan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang tao nga nagaampo sa Allah, sinyalis daw nga nanginahanglan siya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So kung atong sabtunog baliktad nga pagkasabot, ang tao di ay nga wala magampo sa Allah, dili mangayo sa Allah, sinyalis nga
hambugiro siya nga pagkatao. Kaya niya siyang kaugalingon. Mo ni problema karon. Do dili. Dapat ipakita nato sa tubangan sa Allah subhanahu wa ta'ala nga nanginahanglan ta sa iyaha. Hina ta sa iyaha, pobre ta sa iyang atubangan. Mangayo ta sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dili ta maulaw, ayaw kaulaw pangayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pangayua ang tanan. Bisan paun sa kagaan, bisan unsa kagamay, ipangayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Peras lang yapon sa gibuhat sa atong mga propeta, atong mga nabi. Ang atong mga nabi, atong nahibawan, ang atong mga propeta, mga nabi, mga sugo, mga pobre kana. Mga miskin ang atong mga nabi. Mga miskin. Mga dili adunahan, mga yano lang na mga tao. Pila lang ka propeta ang kwartahan ang adunahan. Propeta Sulaiman lang o si propeta Dawud alayhis salam. Pero uban pa ana, mga miskin, mga pobre sila. Pero ang uban na ay followers, ang uban wala. Pero bisan na og propeta pa sila, magsige lang gyapon sila dua sa Allah subhanahu wa ta'ala. Magsige sila dua sa Allah subhanahu wa ta'ala. Usa na diha ka example si Zakaria. Zakaria alayhis salam. Si Zakaria tiguwang na, og yang asawa tiguwang na. Pero wala siya mawadi og paglaom sa kaluoy sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagsige siya dua. Sa tantong pagdua niya, giriskihan siya og anak. Si Yahya alayhis salam. Si John the Baptist daw, according sa Biblia. Si Yahya alayhis salam. Tiguwang na si Zakaria. Tiguwang na, pati ang asawa. Pero magsigil lang gyapon siya dua. Wala siya nawadig paglaom. Inanaunta ta. Ayaw kawadig paglaom sa Allah subhanahu wa ta'ala. Usa na diha si Yunus alayhis salam. Yunus alayhis salam. Naibawan nato kung unsa ang iyang story. Nalunod ang ilang barko, gikaon siya sa balyena. Sulod sa 40 days. Dili basta-basta ang iyang kaagi. Tulo ka kangit-ngit ang iyang naagian. 3 stages kangit-ngit. Kangit-ngit sa gagabi, kangit-ngit sa ilawom sa dagat, o kangit-ngit sa sulod sa tiyan sa balyena. Tulo. Pero wala gyapon siya mawad og paglaom. Unsa may dua niya? Moro to ginabalik-balik niya og dua. La ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Moro to ginadua niya permanente. Sulod sa 40 days giluwa siya sa balyena. Kung dili ko masayop sa akong nahinumduman 40 days siguro na siya sulod sa tiyan sa balina, walay kaunay, nagpuasa siya dito. Nagdua. Pero nganong gitubag man sa Allah ang ilang mga dua? Unsa may dahilan? Nganong gitubag man ang ilang dua? Tanaw nimo si Yunus alayhis salam, naa siya sa panginahanglanon. Nganong gitubag man sa Allah? Gitubag sa Allah ang iyang dua tungod kadtong wala pa siya manginahanglan, magsige na siya og dua sa Allah. Magsige na siya ginumdum sa Allah subhanahu wa ta'ala. But pasabot, aron tubagon sa Allah ang atong mga dua, mintras nata sa maayo nga kahimtang, magsige ta ginumdum sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dili kay diha na ta makahinumdum sa Allah kanang manginahanglan nata sa iyaha. 100% dili gid tubagon sa Allah ang atong dua. So mintras napata sa igo nga kahimtang, nindot nga kahimtang, maayo nga panlawas, permanente ta maghinumdum kay sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hinumduman nato siya permanente. Pagdua permanente sa iyaha. Paras lang gyapon ang nahitabo kang Firaun. Ngano man si Firaun?
ang duan ni ang giingon dire katong kang Firaun kadtong pag-igo sa tubig katong gilunod na siya. Gilunod na siya. Paglunod sa iya ha, unsay giingon niya? Sa may giingon ni Firaun. Ingon siya, faqala katong ilunod na siya. Ang giingon ni Firaun, amanto. Tanawa? Ya Allah ning tuon ako sa imuha. Musunod nako. Unsay gitubag sa Allah subhanahu wa ta'ala sa iya. Al-an wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin. Unsay giingon sa Allah subhanahu wa ta'ala? Karon pa kamo tuo kay malunod na ka. Karon pa kamo tuo kay kamatyunon na ka. Karon pa kamo tuo na samantala sa unang panahon asayta qablu. Ning supak ka sa kuha sa una pa unya karon pa kamo tuo kay kamatyunon na ka. Karon pa kamo tuo kay na-bankrupt na ka. Karon pa kamo tuo kay nabahaan na ka, gilinog na ka. Wa kunta minal mufsidin. Og ikaw ang usa sa mga leader sa mga kadautan sa unang panahon. Tanawa. But pasabot. Mintras napata sa maayong kahimtang, maayong pangunahuna, permanente ta maghinumdum sa Allah subhanahu wa ta'ala. Permanente ta magdua sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay para pag-abot sa time na kita na pud ang manginahanglan sa Allah subhanahu wa ta'ala, tubagon dayon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutukan ta sa Allah subhanahu wa ta'ala. Paluagon sa Allah subhanahu wa ta'ala ug pasayunon sa Allah ang atong mga kahimtang. Unya, matag tag example katong mga kapower sa dua. Tanawa kapower sa dua. Mo nang akong advice sa inyo kauban akong kaugalingon. Ayaw mo kahadlok. Ayaw mo kahadlok. Labi na nga naa mo sa kamatuoran. Nagbarog kamo sa kamatuoran. Ayaw kamo kahadlok. Tinuod wala tay general nga connection. Wala tay senador, wala tay mayor nga connection. Pero naay mas labaw pa sa ilaha ang Allah subhanahu wa ta'ala. Dili ta angay mag-uol. Nayo sa ka example diri mga igal mga isuon. Si Saad naay kining nagkandak og investigasyon ang usa ka sahabat or usa ka tawo nagkandak og investigasyon ba mahitungod kang Saad nagkandak og investigasyon tanan masjid sa Kufa sa Iraq na usa ka pangalan ka lugar ito Kufa nangutana siya about kang Usama bin Qatada. Kang Usama bin Qatada. Usa kini katabiin. Nangutana sa kalalaki nangutana about kang Usama bin Qatada. Tanan masjid nga iyang masudlan ginadaig si Usama bin Qatada. Ginadaig. Maayo ang dungog. Except sa usa lang ka masjid. Na usa ka lalaki nga nang himakak. Gipangutana, kaila ba kang Usama bin Qatada? Kala? Ang sa gitubag sa lalaki, wala siya nga lalaki. Kanang walay ayo. Dili siya pantay kung muhatag, nasa ginapalabi, favoritism. Kanawa? Siya lang ang bugtong nga ning saway kang Usama bin Qatada. Pero ang tanang masjid nga nasudlan niya, puros ning daig. Kala Saad, si Saad ang nangutana. Kala Saad, wallah, la du'anna thalath. Anawa? Take note. Magdua ko, magampo ko og tulo ka butang. Magdua ko og tulo ka butang. Para kadtong nga lalaki katong ning saway kang Usama bin Qatada. Allahumma in kana 'abduka hadha kadiban qama riya'an wa sum'atan fa'atil umrahu wa atil faqrahu wa irdahu lil fitan.
Dua, pwede nato ni sundugon. Kung gilupig ka, or naay nang himakak sa imuha. Ya Allah, kini nga ulipon nimo, kung nang himakak siya, kung bakakon siya, unya ang iyang pagsulti, pakitang tao lamang or gusto niya nga musikat siya, sa iyang gisulti, gidaot niya si Usama bin Qatada, para lang musikat siya, tulo ka buok ang ipangayo niya sa Allah. Fa'atil umrahu, pataasa ang iyang edad. Wa'atil fakrahu, pataasa ang iyang kapobre, bagantos siya sa iyang kapobre. Wa'irdahu lil fitan, ug ang iyang pagkatao nga puno siya sa tentasyon. Tanawa, tulo ka buok. Wa kana ba'da idha su'il yaqul shaykhun kabirun maftun asabatni da'watu Sa'ad. Natinuod ang dua ni Sa'ad. Naniguang siya, sayang katiguang pobre siya, unya ang iyang pagkatao puno og tentasyon, puno og pagsulay. Kung sa gingon niya, naigo ko sa dua ni Sa'ad. Ano? Dua lang. Inana ka power ang dua. Nya po usa an Sa'id bin Zaid radhiyallahu anhu, usa ka sahabat, annahu khasamatu Arwa bint Aus. Nasa kalalis si Sa'id bin Zaid, nasa kalalis usa ka babae. Si Arwa ang pangalan, Arwa bint Aus. Ila Marwan bin Hakam, atubangan sa usa ka leader. Nasiri wala pagkasinabtanay ba? Iddaat ano akada sya'an min ardiha. Gipasanginlan niya ang sahabat nga gitikasan gilupigan daw siya nga nanguha kanang nangiskwat og yuta sa yaha. Tanawa ha? Gipasanginlan niya ang sahabat nga nangiskwat og yuta sa yaha. Ang yang yuta daw giskwat ni Sa'ad. Kala Sa'id, si Sa'id ang pangalan, sahabat, si Sa'id. Kala Sa'id, ana kuntu akhid min ardiya syai'an ba'da alladhi sami'tu min Rasul sallallahu. Ana siya, nganong manguwa man ko, nganong mo iskwat man ko og yuta sa imuha, samantala na ako'y nadunggan nga hadith sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala, ana ang judge, unsa may nadunggan nimo sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qala sami'tu Rasul sallallahu alaihi wasallam, nadunggan nako ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga nagsulti, man akhadha shibran min al-ard zulman tawwaqahu ila sab'i ardin. Kinsa daw ang muiskwat og yuta bisan lang og usa ka dangaw, pinaagi sa pagpanlupig, zulm, pagpanikas, usa lang ka dangaw nga yuta, tuokon siya og 7 kalungtod nga yuta sa adlaw sa paghukom. Motoy mulukot sa iya, motoy mutuok sa iya. Tuokon siya sa yuta pag-abot sa adlaw sa paghukom. Nya kadto nga yuta 7 kalungtod. 7 times kabag-on nga yuta. Motoy mutuok sa iya pag-abot sa adlaw sa paghukom. Faqala lahu Marwan, la as'aluka bayyina ba'da hada. Tanawa ang judge, la as'aluka bayyina ba'da hada, dili kanako pangitaan og ebidensya pagkahuman nimo nga nasulti ang hadith. Dili kanako pangitaan og ebidensya. Klaro ang imong gisulti nga ebidensya. Faqala Sa'id, diri na nagdua si Sa'id. Nagdua, Allahumma in kanat kadhibah fa'im basaraha waqtulha fi ardiha. Ya Allah, kung tinuod man nga kining babae nang himakak, baka kun siyang gisulti, butaha ang iyang mata ug patya siya sa iyang yuta. Mutoy gidua ni Sa'id. Taqul asabatni da'watu Sa'id. Na tinuod ang da'wa ni Sa'id. Annaha marrat
Fama matat hatta dhahaba basarwa wa bainama yatamshi fi ardiha id waqat fi hufratin famat. Ang nahitabo, nabuta ang babae, samtang naglakaw siya, abuta siya, nahulog siya sa balon. Nahulog siya sa balon. Katong balon, mo to'y nahimong lubnganan niya. Katong balon, naa sa iyahang yuta mismo, na tinuod ang dua ni Said. Inana kapower ang dua, mga igala, mga igsuon. Mo nang walay angay ikaguol. Gilupigan ka, giisyuhan ka, ayaw kaguol. Katong tao nga nang isyu sa imuha, katong tao nga nanikas sa imuha, katong tao nga nanlupig sa imuha, direkta dua sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tao, mudangop ka sa tao, usahay dili pa maaksyonan. Ha? Kung nakay problema, munya mudangop ka sa susama tao, usahay dili pa na maaksyonan. Dugay pa ang proseso. Pero kung dito ka mudangop sa Allah subhanahu wa ta'ala, automatic makita dayon nimo ang resulta. Inana kapower ang dua, mga igala, mga igsuon. So mo to, ang usa sa mga importante sa dua. Importante, dili nato putlon ang atong pagdua sa Allah subhanahu wa ta'ala. Permanente ta magdua sa iyang Allah subhanahu wa ta'ala. Mo balhin ta sa pikas, syurut kabul ad-dua. Kondisyones aron dawato ng atong mga dua. Sige tawag dua. Pero nganong dili man nato makita ng resulta sa atong dua? Ato ning hibaon basig wala ta nakasubay diri nga kondisyones. Tanang ibada, mga igala, mga igsuon, tanang ibada, tanang buluhaton diri sa Islam, naay mga kondisyones. Ang sambayang naay kondisyones. Ang puasa naay kondisyones. Ina na lang gyapon kung mga apply kag trabaho, naay qualification, naay conditions. Kung dili nimo makumplay ang conditions, reject ka. Ina na lang gyapon ang dua. Naay kondisyones ang dua. Dili nato makumplay, ma-reject ang atong dua. Dili pagatubagon sa Allah ang atong dua. Type. Usa man ang una? Ang una nga kondisyon, al-ikhlas lillahi fid dua. Sincero ang atong intensyon sa pagdua. Lillahi ta'ala. Allah lang. Wala tayo lain ang atong intensyon. Di ba nasulti nato kaganiya? Ad-dua, sa lain nga hadith, ad-dua huwa al-ibadah. Ang dua mismo, ibadah siya. Ang dua, ibadah siya. So sa ato pa, kung ang dua ibadah, usa sa kondisyon aron madawat ang atong ibadah unsa man? Ikhlas. Sincero ang atong dua sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dili for the sake sa dunya or dili for the sake nga musikat ka, riya, pakitang tao, dili. Sige na nato madunggan ang hadith. Unsa man ang hadith? Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Wa man kanat hijratuhu lid-dunya aw imra'atin yankihuha aw yusibuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. So klaro ang hadith. Ang tanang trabaho nagadepende sa imong niya. Likulli imri'in ma nawa. Ug kada tao na siya ginaniyat. Kung ang yan niyat daw, lillah o rasul, but pasabot, kung ang yan niya, ang yang intention, lillahi ta'ala, o sa Nabi Muhammad sallam, nasa reward. Nasa grasya nga makuha, nasa gantimpala nga makuha. Kung ang niyat po daw sa usa ka tao, dunya lang, pangkalibutanong aspeto, or babae lang nga iyang pangasawon, fahijratu ila ma hajara ilahi. Makuha to niya ang iyang kinahanglan sa dunya, pero wala siya reward nga makuha. So ang dua, ibadah. Simple lang dua lang, dua. Pero makonsiderar na siya nga ibadah sa Allah subhanahu wa ta'ala. So kinahanglan sincere ang imong niya. Sincere ang imong niya. Mo kanang primero. Ang ikadua,
Adamul istijal. Dili ka magdali-dali sa resulta sa imong dua. Pag dua nimo, ayaw pagsulti nga, wala pa man ako nakita ng resulta sa akong dua. Ayaw pagdali-dali, pasagdi, muabot ra na siya. Kay naay dua nga automatic diha dayon tubagon sa Allah. Naay dua na after 1 week pa bago muabot ang resulta. Naay dua after 1 month bago ang resulta. Napoy dua nga dili gid nimo makita ang resulta. Dito na pag-abot sa adlaw sa paghukom. So dapat dili ka magdali-dali sa resulta. Nagingon ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yazalu yustajab lil 'abdi ma lam yad'u bi ithmin aw qati'atu rahimin ma lam yasta'jil. Qila ya Rasulullah, fama al-istijal? Qala yaqul qad da'awtu falam ara yustajab li fayustahsar 'inda dhalik wa yada' ad-du'a. Pagatubagon daw sa Allah ang dua sa inyuha, kung pagatubagon sa Allah ang dua sa inyuha or ang inyuhang dua, kung dili siya mangayo or dili siya magampo magdua sa Allah og sala. Dili pud siya magampo sa Allah og kanang muputol og relasyon sa iyang paryente. Ang ikatulo, malam yasta'jil, kanang dili siya magdali-dali sa resulta. Nangutanang sa kasabat, famal istijal. Unsa man ang pagdali-dali ya Rasulullah? Kanang magsigi sa dua sa Allah, unya falam ara yustajab li. Wala na ko makita ang resulta. Fayastahsir 'inda dalik, mawad-an siyang paglaom, wayada ad-du'a. Dili na siya magdua sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dili na siya magdua. But pasabot gikapoy na ko sigig dua, wala agyapoy resulta. May bawan ra gyapon nato unya kung unsa ang procedure sa pagdua. Ang ikatulo, ad-du'a bil khair, magdua og kaayuhan. Dili ka pwede magdua og mga sala. Ya Allah, hatagi ko og kwarta kay magpatindog kog sabungan. Dili pwede na, dili gina tubagon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, mupatad ko og bingo, luto, padaog unta ko. Dili pwede, di gina tubagon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Or magdua ka og sala kanang maputol kag relasyon. Ya Allah, wala ako gitagaan ni angkol kaganiha og kuan, putla ang among relasyon. Haram, dili na siya pwede. Dili na siya pwede. Dapat magdua kag kaayuhan. Puro lang kaayuhan, dili ka pwede magdua og mga haram, dili ka pwede magdua og kanang makasala, makakumit kag sala, dili na siya pwede. Ang ikaapat nga kondisyon, hudurul qalb halad du'a. Present ang imong kasing-kasing. Ambot pasabot ani mga igal mga igsuon. Kadtong permanente ka nagahinumdum sa Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ginapasabot nato. Dili kay diha na ka makahinumdum sa Allah, kanang nanginahanglan na kasayaha. Mintras, wala pa ka nanginahanglan sa iyaha, ay kabot pasabot ka ng, wala pa'y nahitabo sa imuha, permanente na ka nagahinumdum sa Allah. Nagingon ang Nabi Muhammad sallallahu, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijabah, wa alamu anna Allah la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahin. Fi'lul amr, gisugo ta sa Nabi. Pag-ampo kamo sa Allah. Kung nakasiguro kamo, nakasigurado kamo nga pagatubagon niya sa inyo ang inyong mga dua. Klaro pagdua. But pasabot diri. Pagdua mo, kauban ang positibo mo nga tubagon sa Allah ang inyong dua. Inana, antum muqinuna bil ijabah. Pagdua kamo nga positibo ang inyong unahuna nga tubagon sa Allah ang inyong dua. Wa alamu, og hibaw-an ninyo, dili daw pagatubagon sa Allah ang dua sa tao nga iyang kasing-kasing nakalimot na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mo kaya itong gisulti kaganiya. Dili tubagon sa Allah ang dua sa usa ka tao kung diha na siya makahinumdum sa Allah kanang nanginahanglan na siya, kanang naa na siya sa panginahanglan, kanang naa na siya sa kalisod. Pero katong napa siya sa kaayahay, suroy diri, suroy didto. Luling hayaw diri, luling hayaw didto. Katawa diri, katawa didto.
wala siya makahuna-huna sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkabangkap niya, pagkalugi niya, pag-abot og bagyo, pag-abot og linog, pag-abot nga nasakit siya, nasulod sa ospital, dito na siya magsugod og dua, Ya Allah, tabangi ako. Ya Allah, lingkawas ako. Ya Allah, paayuha ako. Mo ni ambot pasabot ani kaupat. Dili daw pagatubagon sa Allah niyang dua. Kay ngano man, kay kadtong naa pa siya sa kaayahay, wala siya makahinumdum sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ikalima, pinakaulahi nga kondisyon, tibul ma'kal. Itabatul ma'kal or tibul ma'kal. Itabatul ma'kal. Halal ang atong ginakaon. Wala nagagikan sa haram ang atong ginakaon. Di ba natin nahisgutan kaganiya nga ang dua sa tao nga traveler ginatubag sa Allah ang dua? Di ba nahisgutan natin na kaganiya? Napoy hadith. Hadith sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yutilus safar. Yamuddu yadayhi ila as-sama. Yaqul, Ya Rab, Ya Rab. Wa mat'amuhu haram. Wa mashrabuhu haram. Wa malbasuhu haram. Wa ghuddiya bil haram. Fa anna yustajabu lah? Lalaki daw nga sige og travel. Nga sige og traveler siya. Nangalkag na iyang buhok. Tungod kay sige siya travel. Sa kalayo sa iyang travel. Yamuddu yadahi ila sama. Ipasakan niya ang iyang kamot dito sa hangin. Magdua, Ya Allah, Ya Allah. Pero ang iyang ginakaon haram. Ang iyang ginainom haram. Ang iyang ginasuot gikan sa haram. Ginasustintuhan og haram. Pagatubagon ba daw sa Allah ang iyang dua? 100% dili tubagon sa Allah ang iyang dua. Ang kanon halal. Ang pangutana, ang kwarta nga gipalit nimo sa kanon unsa man, halal o haram? Ang tubig halal. Ang pangutana, kung giunsa nimo pagkuha sa tubig. Ang panapton halal. Makakabalo basi ang kwarta nga imong gigamit pampalit og panapton basing gikan sa halal, haram. So dili ginatubagon sa Allah ang imong dua. Bisan pa og gabi-gabi ka magtahajjud. Kung ang imong ginakaon gikan sa haram, ang imong ginainom gikan sa haram, ang imong ginasuot gikan sa haram, di ginatubagon sa Allah ang imong dua. Useless kaayo. So mo kadto mga igala, mga igsuon, ang 5 ka kondisyones aron tubagon sa Allah ug dawaton sa Allah ang atong mga dua. Nga napay pinaka-importante mga igala, mga igsuon, nga usa gyapon ka klase nga dua nga dapat nato unta ni buhaton. Di ba naisgutan na nato ang hadith na ta'arraf 'ala Allah fi ar-rakha ya'rifka fi shiddah. Ambot pasabot hinumdumi ang Allah sa panahon nga naa ka sa kaayahay, kay pagahinumduman ka sa Allah sa panahon na ikaw na pud nanginahanglan sa iyaha. Ina na lang ka simple. Gusto ka nga tabangan sa Allah sa time nga nagkalisod ka? Humintras karon, naapata sa kaayahay, hinumduman nato permanente ang Allah. Hinumduman nato siya permanente. Basaha ang iyang Quran, magzikir ka sa Allah subhanahu wa ta'ala, magdua ka. Magdua. Kung kining 5 times daily prayer, kining 5 ka oras nga pagsambayang, kung buhaton nato, umingon ka, grabe na pud ng 5 ka basis pud 5 ka adlaw. Okay, wala problema. Ano man kausara, basta importante permanente ang imong pagpangayo sa Allah. Mas maayo kung permanente ta mangayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Permanente ta makahinumdum saya na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya para pag-abot sa time nga kita na pud ang manginahanglan, pag-ampo nimo sa Allah, automatic tubagon dayon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakala aidan sallallahu alaihi wasallam, man sarrahu an yastajib Allahu lahu 'inda asy-syada'id wal kurab falyukthir ad-du'a fi ar-rakha. Kinsa daw ang malipay siya nga tubagon sa Allah ang iyang dua sa panahon nga nanginahanglan siya ug nagkalisod siya, padaghanon niya ang pagdua, padaghanon niya ang paghinumdum sa Allah sa panahon nga naa siya sa kaayahay.
Klaro ang gingon, ha? Gusto ka nga malipay ka? Nga tubagon sa Allah? So mo itong gingon sa hadith sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Padaghanon nato ang paghinumdum og pagdua sa Allah sa panahon nga naata sa kaayahay, naata sa maayong kahimtang. Kay para pag-abot sa panahon nga kita na pud ang manginahanglan sa Allah, pagdua nato tubagon dayon sa Allah subhanahu wa taala. Napay usa ka dua ka klase nga dua mga igala mga igsuon nga 100% karon na siguro ninyo ni may bawan, kini ginatawag nato na ad-du'a bi dhahril ghaib. Kanang magdua ka og kaayuhan sa imong igsuon nga Muslim. But pasabot ang pagdua dili kay imo lang permanente. Ya Allah hatagi ko, ya Allah tabangi ko, ya Allah inaani ko. No. Ang dhahril ghaib kanang magdua ka para sa imong igsuon nga Muslim. Ya Allah tabangi si kuan. Ya Allah hatagi kalingkawasan si kuan. Ya Allah hatagig kuan. Ya Allah pasaylo ang yang sala. Ya Allah grasya hisya. Kay nganuman. Kabalutan mga igala mga igsuon. Kada tao na ay malaikat nga nagauban-uban sa tuwa. Ha? Na ay duha ka malaikat nga nagauban-uban sa tuwa. Tiglista sa atong kaayuhan ug tiglista sa atong kadautan. Every time nga magdua ka, kining malaikat nga nagauban-uban sa tuwa, nagaamin ni siya. Amin wala kadhalik. Muna ginaingon. Amin og ikaw pod. Sama na sa hadith. But pasabot kung magdua kag kaayuhan sa mong igsuon, ya Allah grasyahi si engineer. Ana grasyahi si engineer. Muana ang malaika, amin wala kadhalik. Amin og ikaw pod grasyahan pod ka. Katong duani mo nga kaayuhan sa mong igsuon, muabot sa iya ha, mubounce pod sa imuha. Ha, mo na take note. Muabot ka engineer, mubalik pod sa kuha. Grasyahan si engineer, ako pod grasyahan pod sa Allah subhanahu wa taala. Pero kung magdua ka og kadautan sa imong igsuon, ya Allah, inani-nani, dili muabot sa imong igsuon, mubalik sa imuha. Ikaw ang madisgrasya. Mao na ayaw og dua og kadautan, ayaw og dua og kadimalas or dimalas sa imong igsuon nga Muslim, ayaw. Kay mubalik na sa imuha. Inana ka power ang dua mga igala mga igsuon. So mao kadto ang 5 ka kondisyones aron pagadawaton sa Allah subhanahu wa taala nga atong dua. Type ang ikatulo pinakaulahi. Procedure sa pagdua. Kabalo ko dagan wala kay balo sa procedure sa pagdua. Ang importante makapasa ka sa kamot, mangayo sa Allah. Nya kung usa ka to na memorize na dua, mo ginabalik-balik niya. Nag-ingon ang mga ulama. Katong literate og luga Arabia, obligado nga magluga Arabia. Ang illiterate og luga Arabia, dili na kinahanglan magluga Arabia. Kung kagan ka pag kinagan, kung Cebuano ka pag Cebuano, kung Tausog ka pag Tausog, kung Bisaya ka pag Binisaya. Ayaw pugsa ang imong kaugalingon nga mag-Arabic ka kay basig dili magkadimao ang imong Arabic. Ha? Basig dili magkadimao ang imong Arabic. So mo kadto. Ang procedure sa pagdua mga igala mga igsuon para maibawan nato para pod tubagon sa Allah. I-share nato ang procedure sa pagdua. Una, daygon nimo ang Allah subhanahu wa taala. Muna primero procedure. First step. Daygon nimo ang Allah subhanahu wa taala. Ang ikaduha, musalawat ka sa propeta. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah. Mo ni procedure. Ang ikatulo, magdua ka sa imong kaugalingon. Dua ka sa imong kaugalingon. Mo ni ikatulo. Magdua ka sa imong kaugalingon. Allahumma rzuqni, Allahumma zidni ilman wa fahma. Imong kaugalingon. Ikaapat, magdua ka sa imong igsuon nga Muslim. Halimbawa, nakaigsuon nga nagkasakit, Allahumma shfi fulan. Ya Allah, paayuha pa siya siyang sakit. Nakaigsuon nga naa sa kalisod, Ya Allah, hatagi sa kalingkawasan sa iyang problema. Hatagi solusyon ang iyang problema. Nakaigsuon nga
Gusto mga asawa, ya Allah mazawijhu, paasawa siya, ya Allah. Ina ng sekreto. Ya Allah, paluaga ang iyang grasya, ya Allah. Ya Allah, paluaga ang iyang grasya. Ina na siya. Ang ikalima, pangkalahatan nga dua. Pasabot sa pangkalahatan. Katong idua nimo ang tanan Muslim. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma ansuril mujahidin wal mujahidat. Ana dua. Pangkalahatan. Then ang pinakaulahi, mubalik na pud ka atong pagdaig sa Allah o pagsalawat sa Nabi. Mo to ang closing remark. I-close mo open ug mo close ka pagdaig ug pagsalawat sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dili na siya mawala. Mao na ang correct procedure sa pagdua. Mao na ang correct procedure. Kung magdua ka sa Allah nga direkta lang, diretso, dili nimo makita ang resulta sa imong dua. Unya, mao to nasulti nato kaganiya, ayaw dali-daliya ang resulta, pagulat. Moabot ra gyapon na. So mo kadto mga igala, mga igsoon, ang atuang topiko karong adlaw, hinaut unta nga nakakuha ka mo og pagtulunan unya nasabtan pud ninyo unta. Importante naay connection ang atong topiko sa karong bulana sa Ramadan. Pahimos lang nato ang dua mintras naa pa kining bulan sa Ramadan. Bisag unsang orasa pagdua sa Allah subhanahu wa taala. Kay every time nga magdua ka sa Allah, nakay balas na kay reward. Unya lain ra ba ang bulan sa Ramadan kaysa sa lain na mga bulan? Kay ang bulan sa Ramadan yudaaf. Ang bulan sa Ramadan ginadoble sa Allah ang iyang reward. Dili para sa ubang bulan nga 1 point lang. 1 point hangtod 10 points lang. Samantala ang bulan sa Ramadan 1 point hangtod 10 points hangtod ila 700 ka points. So every time nga magdua ka, nakay reward. Every time nga magdikir ka sa Allah, nakay reward. Mintras nakasamayong kahimtang, permanente ka zikir, permanente ka dua. Dili bugat sa dila mga igala, mga igsoon, magsulti kag astagfirullah. Dili bugat sa dila nga magsulti kag la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pinaka-afdal nga zikir. Pinaka-maayo nga zikir, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dili bugat sa dila ang magsalawat ka sa Nabi. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Maka napulo lang. Kung sa igingon sa Nabi, man salla alayya wahidan, sallallahu alayhi biha ashran. O kama kala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinsa daw ang musalawat sa kuha og makausa? O sala nga, makasulti lang kag, Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Salawatan siya sa Allah og makanapulo. Na siya reward nga napulo ka reward. Dili bugat sa dila musulti kag subhanallah. Dili bugat sa dila musulti kag alhamdulillah. Dili bugat sa dila musulti kag Allahu akbar. Dili bugat sa dila musulti kag subhanallah wa bihamdi. Subhanallah wa bihamdi, subhana rabbiyal azim. Dili na bugat sa dila. Dili bugat sa dila. Kung gikapoy na ka og basa sa Quran, pagzikir na pud sa Allah subhanahu wa taala. So makato mga igala, mga igsoon, masig namoy nadunggan nga kaayuhan sa Allah subhanahu wa taala kadto, og kung namo mo nadunggan nga dili mao or sayop sa inyong paminaw, ako akadto og sa syaitan. O ako tong pangayong pasaylo sa Allah subhanahu wa taala, hinaut unta nga nakakuha kita og pagtulunan karong adlaw. So aqulu qawli hada wastaghfirullaha li wa lakum sal muslimina wal muslimat wastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.